adunay o nanay, aduna po di ay o tatay. Sama na lang sa among naila-ila nga tagalungsod sa Compostela nga di babag ang kakulian sa iyang lawas basta mahimo lang ang tanan alang sa iyang mga anak. Ania ang kwento ng Pilipino. Bagsikun kun tan-aon, apan komedyante di ay. Gamay usabang lawas, apan adunay dako nga kasing-kasing. Ako si Alan Castro, gamay sa inyong pananaw, pero para sa akong mga anak, taas og panglantaw. Apan likod sa moong pahiyom, mao ang istorya sa 34 anyos nga amahan. Usa si Alan sa mga adunay genetic condition nga gitawag og dwarfism. Gagmay ang mga tiil ug mga kamot, ug ang iyang height 3 feet and 6 inches. Dugay na silang nagbuwag sa iyang asawa, apan proud single dad si Alan sa upat niya ka mga anak. Halos tanang trabaho nga iyang makaya, iyan ang gisudlan. Usay variety show, usay tipping. Mora gini akong kuan ma'am, usay kanang kami man po tong kuan katong naidula basketball kontra na mo mga bading. O itong mga kuan bagad may pareha na mo yang kontra na mo mga bading. Mora gini akong panginabuhi, mora gini akong gibuhi sa akong mga anak. Suma pa niya, kinahanglan siyang modoble kayod aron mapahuman sa pag-eskwela ang iyang upat ka mga anak. Akong gipangayos Ginoo nga makahuman na sila eskwela. Sa ilang mga pangandoy silang kinabuhi ba ilang makabot. Magana akong gipraye sa Ginoo. Muna nga sila gid akong gihimong inspirasyon sa matag adlaw. Kining gamay nga tricycad nahuwag nga mo'y iyang transportasyon. Tindak diri ug tindak ngadto mahatod lang ang mga bata sa tunghaan. Ning Father's Day, walay laing giampo ang iyang mga anak kundili ang mahatagan og kabaskog sa lawas ang ilang amahan. Pero medyo dyan na anamo, then kailangan kanang kung kanasan na mo siya, kinahanglan na siya. Kaya naagyo dyan pa yung minamo, thankful dyan ko na naka-father ko like niya. Matud pa nila ang ilang amahan ang ilang one and only Superman. Si Papa mo lang si Superman kay kusgan kayo. Happy Father's Day, Papa. We love you. Salamat mga anak, love you too. Uban ni Lian Sinkulan ug Joval Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.